Magigsoon ang pag-abot ni Jesus o sa iyang mga tinunan sa Betsaida, adunay tao nga buta nga gidala sa pipila ka tao ngadto kaniya ug nagpakiluoy sila ngadto kang Jesus nga hikapon ang maong tao. Usahay makahuna-huna kita nga isip at huon ang atong misyon mao ang pagkumbinsi sa mga tao nga layo sa simbahan ngadto sa kamatuoran ni Kristo. Kini nga ebanghelyo nato karon nagtudlo kanato sa laing paagi. Kita gitawag nga dalhon ang uban ngadto kang Kristo diha sa panaghigalaay. Pwede nato himuon diha sa pag-imbita kanila sa pag-apil sa Santos nga Misa, recollection, Life in the Spirit Seminar, Bible study o makalipang. Atong mahimo kini diha sa tuang pagsaksi sa tuang identity isip Katoliko diha sa tuang mga pulong ug sa tuang mga buhat. Pwede nato sila i-apil sa tuang mga pagampo, mangayo sa tabang sa Espiritu Santo sa pagtandog sa ilahang kinabuhi. So mo na dihay usa ka inahan siya, Father, pagkagahi kayong ulo sa akong mga anak, bisan sa akong mga pahimatngon, pahinumdom, gani hangtod nga taas na kayo kong tingog, no? Musingkan ako, kay di naman maminaw, no? So mao na sa ko, padayon lang diha sa pagpahinumdom, pahimatngon kanila, no? Nga mag-ampusap ka, no? Ang imong girikan, ang imong role isip girikanan, imong manggituman, no? Ang pagkabig sa kasing-kasing sa imong anak, lihok na sa Espiritu Santo, no? Ang importante nga di ka mawad-an sa kadasig, padayon nga mulaom ug padayon nga mangayo sa grasya sa Dios ug sa buhat sa Espiritu Santo. Sa makaigsunan gigunitan ni Jesus ang kamot sa buta nga tao ngadto sa gawas sa balangay. Ang Ginoo dili mo ilog sa ato ang free will, pero tagaan kita niya uban sa daghang makigayunan nga mugawas gikan sa gitawag natong spiritual darkness ug ana ang pagtunol ni Jesus sa iyang makamot kanato. Gusto niya nga maghatag og katinawan ug mapasiguli ang kalinaw ug kasiguruhan sa tuang mga kasing-kasing. Atong tugutan si Jesus nga kwaon niya ang atong mga kamot ug mosalig sa iyang probidensya ug sa paghinumdom nga siya uban kanato. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Paningkamutan nato nga mahimong matinud-anon nga tinunan. Ikaduha, madasig kanunay sa pagpamalandong siyang gugma ug tabangan ang kalag sa tao nga ato ang mahimamat matag adlaw. Hinaot unta. May palihog para sa katalingbanong pagamo.